ang pinakadakong katalagman sa kasaysayan sa Biblia nga nagkuha sa labing daghang kinabuhi mao ang dakong lunop. Kini mao ang panghitabo nga nailang lunop ni Noe. Wala kita masayod pila ang nangamatay, apan 8 ka tawo lang ang naluwas ni ining maong katalagman. Ang record nagpahibalo kanato nga ang pamilya ni Noe lang ang naluwas. Usa ka talagsaon nga pangutana mao kini. Unsa ang gihimo sa ubang mga tawo samtang kining 8 misulod sa arka? Ang istorya sa lunop ni Noe makita diha sa Genesis chapter 6, 7 ug 8 sa daang kasabotan. Apan bisan unsaon pa nato pagpangita, wala kitay makita nga record sa unsay gihimo sa ubang mga tawo gawas kang Noe ug sa iyang pamilya. Unsay gihimo sa ubang mga tawo ni adtong panahona ug nganong wala sila makalahutay sa katalagman? Sa Martes, 3 ka adlaw, sa wala pa niya nahimamat ang iyang kapalaran sa krus, gipropesiya ni Hesukristo kung unsa ang kahimtang pagkahuman sa 2,000 ka tuig. Sa ato pa, sa panahon nga atong gipuy-an karon, nag-ingon sa musunod, ang pag-abot sa anak sa tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naandan nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay. Hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tawo. Apan ang makapainteres din himao nga naghatag kini og detalyado nga paghulagway kung unsa ang gibuhat sa mga tawo sa panahon sa lunop. Samtang si Noe ug ang iyang pamilya misulod sa arka, ang uban sa mga tawo simple nga nangaon ug nag-inom, nagkinabuhi sa ilang mga kinabuhi sama sa naandan ug bisan sa pag-ulan ug pagsaka sa tubig, sila walay ideya kung unsay mahitabo. Unya, nganong nagtinapulan man sila nga wala mangandam bisan unsa sa atubangan sa kusog nga ulan nga murag naabli ang langit? Ang mga tawo ni adtong panahona wala magdahom nga ang ulan mo sangpot sa maong dakong lunop ug sa panahon nga sila nakahukom sa pagbuhat ug usa ka butang kiniulahi na kaayo ang lunop. Ang mural ni Michelangelo nga naghulagway sa lunop ni Noe, tin-aw nga naghulagway sa mga tawo nga nahibilin. Tungod sa wala damha nga lunop, kadaghanan sa mga tawo nga gihulagway sa drawing wala ganitarong nga sinina. Ang uban nagpasilong gikan sa ulan diha sa gamay. Delikado nga mga tolda nga daw, andam na nga malumos sa bisan unsang gutlo. Samtang ang uban nakahimo sa pagsaka ngadto sa arka apan wala makakitag agyanan. Desperado nga nagpunal niini gamit ang atsa. Pinaagi sa mga hulagway sa drawing atong madiskobre ang walay kinutuban nga kahuyang sa mga tawo atubangan sa mga katalagman nga labaw sa atong gipaabot. Kon ang parehas nga sitwasyon mahitabo karon, ang sangputanan mahimong dili kinilahi. Ang dili matag-an mao gayud kini anang labing kinaiya sa mga katalagman. Bisan pa, ingon sa nahisulat nga kini mahitabo sa parehas nga kahimtang sama sa mga adlaw ni Noe. Bisan ni ining puntoha sa atong kinabuhi, ang dili matag-an nga katalagman nagtago sa daghang mga porma, uban sa industrialisasyon ug sa pag-uswag sa lain-laing mga teknolohiya. Ang kalit nga katalagman nga wala mahitabo kaniadto nahitabo na karon sa atong palibot. Ang oras, lugar, klase ug sukod sa epidemya, walay hingpit nga pagpangandam nga walay kulang sa bisan hain ni ining mga dapita. Unsay angay buhaton atubangan sa dili kalikayan nga mga katalagman. Siguradong adunay limitasyon kung unsay makabot sa kusog ug paningkamot sa tawo lang. Alang kanato, ginapakita sa Biblia ang pinakakumpleto ug pinakasiguradong paagi sa pagpangandam nga mao ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Ang Koreanong ngalan sa pagsaylo naggikan sa mga simbolo sa paglukso ug pagtabok nga nagpasabot nga ang mga katalagman mo saylo lang, ug kini makita usab sa English nga termino nga Passover nga nagpasabot nga ang mga katalagman mo saylo lang. Ang rason nga kita masaligon nga kita mapanalikdan gikan sa mga katalagman sa dihang atong tumanon ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan tungod kay ang Dios usa ka labaw sa kinaiyahan nga binuhat. Ang nagsaad ni ini nga pananipod sa pagkatinuod, ang Biblia nagrecord nga kadtong nagsaulog sa pagsaylo gipanalipdan gikan sa mga katalagman. Sa dihang ang mga Israelita na ulipon sa Ehipto, bisan pag ang tibuok yuta nangurog sa kahadlok tungod sa dili matag ang katalagman, ilang gisaulog ang pagsaylo ug gipanalipdan sa Dios. Mga 800 ka tuig ang milabay sa dihang ang gamhanang imperyo sa Assyria misulong sa Israel, sila sa makausa pagipanalipdan pinaagi sa pagsaulog sa pagsaylo. Kadtong nagsaulog sa pagsaylo sumala sa saad sa Dios gipanalipdan gikan sa tanang matang sa katalagman. Malikayan bagayod nato ang mga katalagman pinaagi lang sa pagsaulog sa pagsaylo. Nakapangutana ba kamo niini sa inyong kaugalingon? Dili kita hingpit makapangandam alang sa tanan nga mga katalagman, kay wala kita kahibalo kon kanusa o paunsa kini mahitabo. Tinuod nga suwerte nga dili maun sa pinaagi sa tsamba o suwerte, apan dili nato itugyan ang matag gutlo sa suwerte ug sulagma. Busa, labaw pa sa kaniadto, nagkinahanglan kita og lig-on nga saad imbes nga magsalig sa mga dili sigurado nga butang sama sa suwerte o tsamba. Mao gayud kini ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan.